senior citizen nga tigpautang na musil sa 28 anyos nga iyang kolektor. Si Femery Dumabok sa report. Ang 76 anyos nga lalaki nga nagnegosyo og pautang ang niposil sa usa ka 28 anyos nga babae sa Puro Calabasa sa barangay Pitalo, lungsod sa San Fernando nitong Lunes, pasado las 11 sa buntag. Sa pakisusi sa San Fernando Municipal Police Station, gila ang biktima nga si Catherine Dioba, kolektor sa pautang nga negosyo sa suspetsadong si Martin Basco. Gawas nga wala na mangolekta ang biktima, gingong may utang usab kini sa suspetsado nga moabot sa kapin 30,000 pesos. O gitumbok nga may hinungdan nga nasuko ang suspetsado o nganong napuslan niini ang biktima. Matod sa hepe sa San Fernando Municipal Police Station, Police Major Mark Anthony Villanueva, nga nag-inom ang biktima sa gawas sa tindahan sa diyang gipusil kini ni Basco. Nabantayan sa biktima ang suspetsado mong nakadagan pa kini apan naigo gihapon kini siyang likod. Human sa pagpamusil, miuli ang suspetsado sa ilang balay ug nagpusil siyang kaugalingon. Natabang pa kini ug nadala sa tambalanan. Naigo kini siyang dughan. Gilagway sa kapulisan nga tapsing lang igo sa biktima ug nakagawas na sa tambalanan. Samtang ang suspetsado ang naoperahan na o ganaan na sa luwas nga kahimtang. Kasong frustrated murder ang giandam na sa kapulisan nga ipasaka batok kang Basco. Una siyang kolektor ni sa suspect, ma'am. Bali siya ang associate niya sa iyang pautang, ma'am. Ano yung ginasugo, sukot sa mga ma'am. And may something ata, hindi sila na misunderstanding sa pag-remit or sa amount, ma'am. And ang victim mismo, napod siya utang, ma'am, na wala pa ginabayaran. Oba ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.